Ang mga tao nga namati ni Jesus, naglibog na sila kung nagsulti bagid siya sa tinuod o naghimo-himo lang siya og iyang kaugalingong pagsangyaw. Kay batid man gud ni sila sa mga pagtulunan ni Moises o sa mga propeta niya. Kay ang gitagna sa propeta, labi na gyud dinhi sa atong unang pagbasa, gisgutan gani sa nini propeta Sirach nga si Elias mao'y mag-una niya, iyang pabalikon ang mga kasing-kasing sa mga taong nahisalaag aron magkauli ang maayong kabubuton niya. Kung dili sad magkauli, iya sang silutan. Maotong gisgutan ang gibuhat ni Elias nga iyang gipahunong og uwan. Daghan kunong nangamatay sa mga tao adto kay gamhanan kay si Elias niya, gidama ni siya og kaning karwahe nga kalayo ngadto sa langit. Giingon sa mga propeta nga sa dip-a moabot ang Mesiyas, kadto si Elias nga misakas langit nga gamhanan kayo, mao sadtoy mo una pag-abot aron iya na sang andamon ang mga tao. Pero ang wa nila makit-i nga ang tumong ni Elias mao ang pagpabalik sa mga tao nga nahisalaag, kana bang mabalik sa saktong daan. So siya'y maghimog daan nya katong mga naglaroy-laroy na dito nga wa nakadumdum asa ning daan padung sa langit, iyang pabalikon. Karon niabot si Juan nga magbubunyag, dili si Elias, mo'y niabot si Juan. Unsa may gibuhat ni Juan nga magbubunyag, iyang gipangbunyagan ang mga tao aron mapapas ang ilang sala niya, mobalik sila sa tulid nga dalan. Mao na nga kini di ay gitawag nato og pagbalik sa mga gamhanang propeta, o kinisang gitawag nato pagbalik ni Jesus. Kay si Jesus, di ba, diri naman siya sa kalibutan, saka siya sa langit niya. Karon gasigi na sa tagpaabot na mubalik siya sa iyang paghukom sa kalibutan, na matod pa sa atong ebanghelyo uban nagitusulti ni Kristo, muabot siya nga sapnayon sa mga panganod, kinuyugan sa iyang mga anghel niya, iya dayon tang hukman kitang tanan, buhi ug patay, iyang tigomon niya, hukman niya. Mo nay ato sad nga gipaabot, pero dili di ay gyud exactly nga makakita tana. Ang ato ding makita nga pagbalik sa Ginoo mao ang mga tao nga moabot sa tong kinabuhi aron agdahon ta nga maliwatas Ginoo. Sama ni San Juan nga magbubunyag, giagda niya ang mga tao nga magandam ug manglimpyo sa ilang kinabuhi. Igabot sad ni Jesus, matod pa niya, ang akong ikaduhang pag-anhi mao ang pagdala kaninyo ngadto sa langit. Mao na iyang giingon, og ang pagbanlod ninyo ngadto sa impierno. Nya sa inyong paminaw, nibalik na ba si Jesus? Nibalik na? Wala pa? Dili kita makakita lagi sa iyang pagbalik nga sinap na panganod. Aw basin sad kakita ta. Pero ang tinuod, ni ana si Jesus, ang iyang presensya ni ana sa kalibutan, nisaka siya ngadto sa langit lawas og kalag, pero ang iyang presensya o ang iyang pagtulunan ni as kalibutan, nagpadayon nga nagtudlo niya. Kinsa man ani ang maong nagtudlo, mao ang iyang mga pulong nga wa na mosakas kalibutan, nagpabilin dinhi og niya maglihok sa simbahan. Ang atong simbahan mao ni siya ang tinuod nga presensya karon sa Ginoo. Kinsa tong maminaw sa simbahan, maluwas. Kay si Kristo
manluluwas man. Mo nang ningon si Kristo, kining mga yawi sa langit, yang giingnan si San Pedro ba, pagtukod niya sa simbahan, ako ning ipiyal nimo ang mga yawi nga iablis langit. Ang inyong itugot, ang imong itugot dinhis kalibutan, ang pasabot ani ang simbahan ba, ang imong itugot dinhis kalibutan, itugot sad didto sa langit. Ang dili nimo itugot dinhis kalibutan, dili sad itugot didto sa langit. O kana, klaro kay nas tanan. Sa ato pa, nanas Jesus. Karon kay ni ama mo simbahan, nanood man mo, kita na mong Jesus. Kita na mo? Oy, basig maliwat ra sa tas mga Hudiyo. Niabot si Juan nga magbubunyag, wa sila kita ni Elias. Ning abot si Jesus sa unang pag-anhi, isip Mesiyas, wa sad sila kakita. Mao nang gipatay nila si Juan nga magbubunyag, gipatay pud nila si Jesus. Hangtod karon ang mga Hudiyo nga wa magpa-convert pagka-Katoliko, nagsige pagpaabot sa first coming. Ang ilang ipaabot karon first coming. Kita atong ipaabot second coming na. Pero ang agda, ang imbitasyon aron makakita ta sa second coming ni Jesus, dili ta mangatog, matud pa ni Kristo, pagtukaw kamo, ayaw mo pangatog. Kita mo diri way sakristan, ambot og asarong sakristan. Doon naman ginaka-assign nga sakristan karon. 40 maning daghanang sakristan nato dinhi. Sobra gud ni mga 50 tingali ka buok. Kada adlaw na ginay-assign 10 3 ka sakristan. Karon nawa di bawa nangatog. May gani ang pari, wa sad matog. Wa ta mo roy misa. Ona kani mga sakristanang na-assign karon, wa na, impiernohono na sila. Kay wa man sila katuman sa ilang sugo, mura man sila naabutan sa Ginoo. Kining misa karon mao na ni ang pag-abot sa Ginoo sa kinabuhi sa mga sakristan nga na-assign karon. Mo'y pag-abot sa Ginoo ba, wa sila kabantay nga niabot na dayong Ginoo nga muluwas nila. Wa sila dinhi. Di wa na, impiernohonon. Nya unsaon man ni nato, ay basig buhi pa sa to mga sakristan karon nga wa kamata. Ato silang agdahon nga mobalik sa Ginoo. Para gud nang inyong mga bana igabot sa Domingo adto hinona, balik na rabasad karon ka ng mga sugal-sugal, balik na rabasad ang suroy-suroy, balik na sa nang inom ka ng mga kuangkuan diha kay nisugod na magka-normal. Basin inig-abot sa adlawng Domingo nga tingsimba, di manimba kay adto sa sugalan, adto sa imnanan, adto sa kaning mga tapok-tapok nga ano bang lingaw-lingaw ba. Di sila kabantay nga niabot ng Ginoo, nagmisa na day ang Ginoo, di ba? Nya unsa may mitabuan na nila, impiernohonon. Nya inig ka impierno na, awa na, sugbas kayo. Nya karon kita kamong ni aron dinhi, kita na mos Ginoo. Kita wa gyapon. Mao na inig uli sa inyo dito, kita mo sa inyong anak nga naghigda pa, yaw-yaw dayon, kasaba dayon. Di ba? Kita kas imong bana, hubog pa, iguli nimo gikasimbahan, lagot dayon, singhag dayon, sapot dayon. Di ba? Nya nakita di ka Ginoo na. Ang katong wa manimba, katong dili mo basag Bible, dili maminaw ani mga wali, wa nakakita sa Ginoo, automatic na padong na sa impierno. Kita sad nga nanimba, kamo ba nanimba karon? Apil na nang naas online. Kita sad mo Ginoo, kay nisimba man. Na karon unsa may mahitabo kung makakita ta Ginoo. Matod pas atong tubag sa Salmo, sa titubag na to,
Ay naman to, dira. Ginoo, pabalika kami kanimo, pakitaa kami sa imong naong, ug maluwas kami. Karon yan na mo. Itanaw na mo sa naong sa Ginoo, inigingon lawas ni Kristo sa inyong tubag. Kana kakita mo, Ginoo na. Nakadungog sa mo sa pulong sa Ginoo nga niingon ang pulong sa Ginoo sa tubag. Ang ebanghelyo sa Ginoo sa tubag. Di kita na mo Ginoo no. Natuman na ning pakitaa kami sa imong naong. Ay lang ning naong pare. Ay kaning naong siyano mangyapon ni problema. So kakita na mo. Ang problema kanina sang ingon og maluwas kami. Kanus aman ta maluwas kitang rong ni adinhi. Kanus makumpleto ang kaluwasan. Kung sama ni Juan nga magbubunyag, sama ni Elias, sama ni Jesus, sama sa mga apostoles, sama sa mga santos nga atong gidebosyonan, ang atong buhaton kadtong mga waron manimba, kadtong di maminaw Ginoo, atong pakitaon sa naong sa Ginoo, pinaagis atong naong. Kana bang idig uli nimo sa inyo ang imong naong nagginoo. Kana kamong mga ginikanan kinahanglan pananglitan karon kamong naas online o kamo sa niya dinhi kabati mo aning wali inig humag kabati humag simba ma-online mass man or real mass parehani face to face mass inig humans misa ang atong naong mga usab unta maliwat untas naong sa Ginoo. Ilingian ay mong tupad. Lingi ako no be. Usa lang nimo kapasiplat niya. Kakita na kas naong sa Ginoo. Di ko no. Pasiplat ba ang naong? Kita? Ay na lang siya sultihin. Pero tanawa lang. Basi giniglingi nimo sa yawan on lang yapon. Kaila ba mo aning mga tawhanan tupad ninyo? Kay kamo ra man sa imong nagsilingan. Na unsaon man aron makita ang atong naong, sa atong naong, makita ang naong sa Ginoo sa mga taong wa ganahing mosimba, di gyud gustong mosimba. Sama sa gibuhat sa mga apostoles, sama sa gibuhat nila ni Juan nga magbubunyag, ang ilang gibuhat, ilang gipaambit ang gugma ni Kristo ngadto sa mga tao nga wa kaila ni Kristo. Ilang gituman ang number 1 nga sugo nga nagingon, higugmaa ang imong isig katao sama sa akong paghigugma kaninyo. Kana anya kun mga saba ka kakita pang naong makita pang naong Ginoo diha. Kita dili. Di makita unsa may imong ipulis pang saba. Ang pasaylo kanang nakasa ang gikinahanglan ana dili pagpangasaba, pagpasaylo. Na pasaylo adayon ayaw kasabi. Nyag imong sugoon ang imong tapulan kay anak, imong sugoon. Kakita nagnaong sa Ginoo. Dili. Unsaon man nimo? Unsaon nimo ang tapulan aron kakita sa naong sa Ginoo? Imong alagaran, dili sugoon, alagaran. Kay tapulan ko na, may problema aning kugihan, di naman nakinahanglang sugoon ang kugihan kay mutrabaho naman lang na dito. Ang kasagaran gid nga atong sugoon kanang tapulan. Pareani rong wa mo serve din Di na ni nako sugoon, ako na ni silang ipatawag, dong napamoy para load. Wa na lagi pa din, angari lang niya mo tagaan tamog tag 100 para inyong load. Haron sunod simana din asad mo kamata. Kaya kasigi raman gitong tanawa ng cellphone. Mga tug na sila, kadlaw naman. Saon ang pagmatay kabuntag na alas 4 na kadlawon matug. Unya pa itong mga alas 12 mo mata. Nya ang service nila igabot sa Ginoo silang assignment alas 6 man. Sige lang itong ingon na di lang sa karon kapoy naabit ay sa Kristan diha suod sa
simbahan. Unya ang sakrista sa simbahan, utro masang nabuntagan og tan-aw sa kuan. Di mapukaw hantod karon wagod mo na mao na pulos ni sila magkuyog ngadto sa impierno. Nya karon inikita nako nila di jud ko manugo. Igo ra jud ko moingon nga napamuylod, kaon na, gigotom na mo, sige mangaon na ta. Ana. Okay, dagko ra ba sa kay nagkaon og imong pakanon kay gigotom man sana kay mukutoy binantiyan nimo kanang mulapas ng tigkaon, lapas kay igmata nimo pangita kag kanon na sila dagko kay mga lawas ba pero mo lagi lisod kay pabangonon. Akita inana masagta, di ba? Ang imong banaron dito, sigig sugal, sigig inom, unsa may imong isulti iniguli nimo sa inyo. Imong ingnon, napakay puhunan diha dong, sawa na lagi para ni madyo, maziko pa or tungit ba, unsa iyang gisugal, ingon naabas ka nang gitawag og sana online sabong, online nga karira. Wa na kay puhunan, di pa man ko'y gamay diri, ako lang ni itampo nimo, aron malipay gyud ka kay gusto ko happy ka. Ana, no? Nindot talagi ana, kakita gina Ginoo. Murag ikaw ba gabot ngadto niya magsige naman to ingon. Pisti biani wa nam te puhunan ani, asam tag puhunan ani. Ni abot dayon kay ingon. Di pa man ko'y gamay diri, ako ning idugang aron ko. Salamat luwas kita. So nahimo jud kang manluluwas niya. Magtan-aw siya nimo mura kag manluluwas. Naluwas ba ang iyang kabalaka? Nasa kay silingan diha nga siga kay mata, manuyupay kayo. Nya wa na gid sa ikasuyop, kurog-kurog na iyang lawas ba. Kita nimo tong gatungko in taon, sige panghinuktok. Adong sa may problema. Tutok na nimo bahit kay mata ba. Siya kana tagaan ti kag pagkaon ha to ako sa balay. Ihatag pagkaon. Humaniya kaon dito kay mukaon man gina wala na tingog-tingog imo nang pakanon nya human din imo din tunulan og mga 300 ba kay tag 300 naman kuno sa katira ana ron kuan karon imo tagaan ana ambot ni barato na basag ka 500 300 man kuno na imo tagaan pastang lipaya lagi ana kini bitaw ato dining mga sasing boys atong sasing boys ba. Ikaw man na nagpakaon rin, magsigi pag nagsaba-saba, di kinagid mulakaw. Primero anang saba-saba para kaon. Tagaan nagkaon, naon na sila diha. Ibilin rin ba sa mga mumuho nila diha na lamisa. Ikaw man na magsigi pag nagsaba-saba, ligid-ligid diha, sigig saba-saba. Anong saba pa man kainin ako? Sakto. Wap amatunuli sa 20. Alin na mo dong, alin na, sige na. O din ang 20, ikadawat sa 20. Dagan lagi nga to. Salamat pa din. Dagan din nga to. Kaya computer na. Ini abot na sa panihod to. Nasa na diha. So, good na sa saba-saba. Kaon na sa. Ini kagabi. Ay akong role nila. Usar yun ka 20 kada adlaw. Nya ka ng 20 nga ihatag. Dili na para computer. Ipalit nagsudan. Ipalit nagmakaon para sa inyong balay. Igabot diha. Pader, ako biatong gipalit og sudan. Ang 20. Tinaon ka ha. Ipalit sa kagsudan, palit pa di Roy, anak, pwede punan pa din. Anak, niya kadang anak-anak dis na, magbaid anang bumbong, pwede punan pa din. Anak-anak ba, mura sa tagmaluoy na ko, ang kanyang mga kanahan, may kay mudag ilada, tagaan lagi ako. Anak, ighatag na ko, daga na sa dangan to, alain na sa ng computer, o sa may nasiyang kasing-kasing, sa kasing-kasing anang bata, si Father manluluwas, maluwas tas kagutom, maluwas pag yung atong kadi na kaduwa sa computer, makaduwa kita. Ana, mo nakada nila anha diha, ako na lang mitingon, kamo mga kandidato ra bagyod mo, dili sa pagkamayor, dili sa pagka-congressman, kandidato mo sa umaabot unya natong Liloan City Jail. Ayaw pa diri, mana na uban, ayaw pa diri, huot ba kayo ito pa diri, daghan kayo tao nga ito pa diri. Nako, lagi. Kung kining inyong batasan nga magsigil at pangayo, niya, iduwa, pangayo, iduwa, kandidato gid mo anis Liloan City Jail puhon, karon Liloan Municipal Jail pamana. Ana. At least, masudlan tingilang unahon, bala na sila, o ilan ang tumanon.
Naman ganyan ilang na naman ta exhibit diha mga pictures. Na diya nindot kay picture nagapalibot nako. Tan-tanawa niya ninyo kinsay muuna nagsud ngadto sa jail. Na diya kita na ninyo ato mga sasing boys. Nindot kay picture nagmahay man ganyan pag kinsay gahimo ana mga picture diha. Na iniduol nako mga PYCC ba. Padir wa gyud mi kakita nga naigibutang dihang PYCC nako ingnan ninyo ang gabutang may pangsasing boys naa kami wa gyud nako ang gahimo ana nga mao mga pictures ang nangora ba ana ang akong parokyal vicar maimpierno sila kung dili ibutang inyo mga naong diha so bitaw pa dir hako kami diri gitan-aw na gyud namo tanan wa pa gyud ako basig wa pa mabutang wa pa ma-post ba ana nasuya sila sa mga sasing boys Pero sigihan na natughatan aron kada adlaw ang ilang matagamtam kaluwasan. Kaluwasan sa kagutom, kaluwasan sa pagduwa sa computer. Mo maginay sinugdanan. Basin pa di ay madutlan sila hangtod nga moingon musimba nako. Inighingkod na ba silang panghuna-huna kay daghan maro mga bata nga dagko nag-edad bata paghuna-huna para gud anang sigig pangabit kada sigig pangabit malipay man nagbuhi pa ikaugma ay salamat intang buhi pa makaadto pa jud ko sa akong kabit o ana Ginoo salamat taon aning kinabuhi kay makahikap-hikap ako sa akong kabit mo magini lang hunahon dayon ana nya magsige abutan nas kabit magsige nagpangandoy may latag mamatay akong asawa may tag mamatay haron kanina akong ipuli nya inig abot niya sa inyo buhi pa ka naglungag pa ka napag yung animal da buhi pa gyud ana na siya pero inig-abutan na siyang kabit salamat Ginoo at least nakapasalamat siya sa kinabuhi nga tuwa sa siyang kabit pero moabot yung panahon nga mangandoy na siya kaluwasan moabot yung panahon nga moingon na Ginoo pasaylo ako pagkadako sa akong kaning nabuhat nga sala ano sa na mahitabo ano sa aman inig kamatay sa asawa magsige na dito sige na dito hilak-hilak Ginoo pasaylo ataon ko kay akong asawa namatay gyud konsumisyon pero wag ko mamatay sa konsumisyon kay ang asawa sige masagingon Lord hangtod sa kamatayon higugmaon jud ni nako akong bana hinaot ta makakita siya sa imong presensya diri sa akong kinabuhi sus unsa gutay kinabuhi nga pagkamatay manimo una siya nakakita sama sad ni Kristo wa siya makit-i nga manluluwas nakitaan siyang manluluwas sa dihang gilansang na siya sa krus. Hangtod Diyos kamatayon ang atong misyon sa pagpakita sa katawhan sa kaluwasan. Nindog ta mga patyonon.